Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong sularan. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Eileen Batahan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suluran. Taguan lang ko ninyo sa pangalan nga Daniel. 20 years old. Single, taga Malitbog, Southern Leyte. Punto medikal kining akong suluran. Kabahan kini sa akong gipamati nga nagsugod kini sa akong bisyo diyang grade 10 pa ko. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Nganong niya man taluyo sa atong eskwelahan bay Bintong? Magunsa man ta dinhi? Nagpalayo man ta nilang baytone. Da, sabaan ka itong duha, oy. Usumbong sa atong maestra. Sa unsa ba? Uban ni ko. Kay manabako ko. Ha? Manabako ka? Sigarilyo? Ay dili sigarilyo. Lumboy nga dunay tabako. Ha? Mao man ay tabakon sa akong uyuan, oy. Ni Di Mario ba? Para man na sa mga tiguang. Pero lami ni siya bay. Humot tungod sa dahon sa lumboy. Ug dili kay ni isog kay sa sigarilyo. Dili kay ni makadaot ingon sa akong lolo. Kay dahon sa lumboy may gilikit ini. Ka mo ba ni mo bay Bintong, oy? Manabako naman ka. Mura man kag tiguang maot ana, oy. Oh, imo ni usa nga akong gilikit oh. Suwahi. Ha? Suwahi dayon, di ba ganahan ka? Ha? Ay. Lami tuod ba nusto sa ning tabako nga gilikit og lumboy da. Humot. Murag malipong ko gamay ni tabako na kuha din na. Pero nindot sa feeling. Daniel, nanabako ka? Ma? Ay. Kuan. Ay, nagtago eh. Nakakita na ko. Hambi na. Kat-uno kag tabako ha? Grade 10 ka pa gani. Nanabako ka na? Kano sa lang ka nagsugod, ana ha? Undangi dayon na, mintras sa'yo pa. Kay maglisod ka na unyag biya, ana. Kinsa ba nagtudlo nimo ha? Kinsa? Ha? Mayo kay, wa ko nimo itugan sa imong mama bay. Di na kakaadto sa amo kung isumbong ti kang mama. Nga ikaw ang nagtudlo na ako aning pagpanabako. Ah, mayuhan ang hit-hit ah. Lupig man ko. Buang nga Bintong eh. Magpangita naman ko ani. Usahay gud, bisan gabi eh. Mugawas ko sa amo kay lamit na jud kay ipanabako. Mo ba? Awa na. Adi ka na ani. Ha? Oh. Makaadik din eh. Unsa man di tawagan ng imong gibati diha nga magpangita naman ka. Di adi ka na sa pagpanabako bay Daniel. Oh, bay Bintong. Oh. Daniel? Ah, alabay. Sili-sili na imong uyab. Oh, bay, nakitaan ba ko niyang nanabako bay? Lainan ni mo, uy. Maoy di ay nga usahay makabantay ko nga bahong tabakong imong bakba. Kay manabako gyud di ay ka. Di ba igid ko ganahan og manabako? Magbuwag na lang ta. Oh, ha? Lisil. Grabe ya sar ana Lisil uy. Buwag dayon. Di lang ta magbuwag Lisil uy. Di ko ganahag lalaki nga manabako lagi maong buwag na ta. Lisil. Gibuwagan ko sa akong uyab pagkibaw niya nga manabako day ko. Wa na gyud nako madapag hangyo. Og sukad adto, murag na depress ko. Di na ako makatuog og gabi. Ug mas nisamot ang akong panginahanglan sa tabako. Giadlaw sa akong mama nga kung magsige pa kuno kog panabako, dili kuno ko kaabot og 30 ang akong edad. Nisamot ko ka-depress nga nagunahon na. Kay maglisod naman jud kog biya sa pagpanabako. Hangtod nga nakunahon na akong hikog kay daot na kayo ko. Bisan unsaon akong kaon. Unya, Puslan man nga, gibuwagan ko sa akong uyab. Maghikog na lang ko. Pasayloa ko ninyo, ma. Ma, dili na lang ko kaya ang tanan. Gustuhon ko man nga tumanon sa lisil nga. Undangon ko ang pagtabako. Apan dili na ko mabiyaan. Mas maayo pa nga tapuson ko na lang ang akong kinabuhi. Total, dili naman sa kabulog 30 ang akong inadani. Kaya adik naman yun ko sa magpadama ko. Isuot ko na lang akong uhay ng busy nga. Akong gibuhat. Araw na akong hikukan. Maghikog na ko. Goodbye, Lucille. Daniel, kaon na. Ay, ginoo ko. Uy, oo, sa man ang imong gibuhat, bataan ka! Daniel! Daniel, hayabag ka na. Ano man ka? Dire, dire, kanaw ka ng bangko nga imong gibarugan. Naon sa man taon ka, uy. Nakayawan na. Magul si mama ni mo, nana. Ma! Mayo kay mibalik na kag eskwela. Nansa man ka eh. Padama ka sa tama. Ikaw ba'y nagtudlo na ako kanabako, ha? Dili tungod sa pagpanabako nganong gusto ka maghikog oy. Tungod na sa gibuhat ni Lisil nimo. Ako may noy basulo nimo. Kinsa mo man di ay? Nga ikaw may nagtudlo na ako panabako. Unya, gibuwagan man kong Lisil tungod ana. Ah, sige, sige. Oo na, oo na. Usa lang ko sa nakatampo. Apan, dili gyud ako ang hinungdan nganong gusto ka magpakamatay, uy. Tungod to sa gibuhat ni Lisil nimo. Ayaw padaan na, bay. Kay ako, naadik masab ko sa pagpanabako, pero di man ko parehas nimo huna-huna, uy. Ayaw, ana. Daghan pang Lisil, bay. Naunsa. Gusto na kong muundang aning bisyo nga, bay. Apan unsaon? Ni ara kunak. Ni ara si mama. Tabangan ti ka. Ma, Makaundang ka kung determinado kang muundang. Apil na ni Ana, limitahi ang paggamit nimo ng cellphone bisag dis oras na. Usasab ka na sa nakaingon sa imong kahimtang. Awa gud ka o. Niwang ka na kaayo. Nagtuo na hinuon si tiya nimo nga nasakit ka ba kuno? Ha? Tinuod yun nga kung makasugod na ka sa bisyo nga pagpanabako, maglisod ka na gyud undang. Kung makaundang ka man, apan dili na sama sa naandan ang atong panlawas. Kay nanikamot kong makaundang, apan nawagtangan man noon kog umoy ang akong mga tiil. Ug nalisod ko sa paglakaw. Ang ako mga pangutana mao king mosunod. Unang pangutana. Grade 10 kong nakat-on og panabako og tabako nga gilikit sa dahon sa lumboy. Makaadik ba din na? Nga naglisod naman ko sa pag-undang? Ikaduhang pangutana. Niwang na kaayo ko. Ang ako bang pagpanabako ang nakaingon aning akong panlawas? O may lain kong sakit? Di masagod ko makatuog nga bihi. May insomnia sa ko? Ikatulong pangutana. Sa akong kadepres, kay gibuwagan po lagi ko sa akong uyab tungod sa akong pagpanabako. Nakunahon na akong hikog. Suicidal na ba ko? Ilabi na kung down na kaayo ko? Ikaupat o katapusang pangutana. Nakaundang na unta ko sa pagpanabako. Apan nisakit naman noon akong tiil ug naglisod na ko sa paglakaw. Murag gaan ang akong tiil. Ngano masad ni? Unsa may akong buhaton aron dili na jud ko makapangitag tabako? Ug unsay akong i-vitamins aron manambok ko? Palihog, tabangig tambagi ko. Kini ang akong suliran, Daniel. Mayong adlaw, mga suking tigpaminaw dinhi sa atong programa, kini ang akong suliran. Ane na sa bako si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa mga problemang punto medical kay medical doctor man ako, behavioral, emotional ug mga kay usa man ako ka psychiatrist ug mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Daghang pamaagi, mamili lang mo unsaon sa pagpadala sa inyong mga sulat suliran diri kanamo. Pwede kanyo ipadala sa among email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page, o di ba sa mong buhatan sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga keep yourself to the sunshine and you cannot see a shadow. Keep yourself to the sunshine and you cannot see a shadow. Okay? So ang atong magtatampo karong adlaw si Daniel, 20 years old, single, taga Malitbog, Southern Leyte. Wow, Malitbog, Southern Leyte, no? Doora ni sa amo sa sugod, no? Punto medical ning problema ni Daniel. No? Mayong pagpaminaw dahil sa mga Pino family sa Malitbog, mga Escanio, mga Ortiz, mao na yung mga pamilya diha sa Malitbog, no? O doon man ni sa Buntok na ako'y gatubangan ring mga taga Buntok, Southern Leyte, no? Mga sila ni Camilo, Carmelo Monton, ha, sa Buntok. Ido Lorican, Tiring Aruta, Pinida Galdo, si Pising, si Rotrot, si Dio, si Irene, si Pipi, si Dennis Galdo, si Badang, si Tilo Don Huspita, an MJ. This is mistro to mga silingan diha ni Felisa Gonzales Resites. Sa ninyo sa Union. Si Rose Matibo, Nanay Puraso, Santa Loong Puraso, Biti Juanito Amparo, Aling Tihara Vilmalibas, Luloy si Bidang, ug si Iking. Thank you very much, King, sa imong saha sa saging gihatag, King. Si Nelson, si Silverio, si Junjun Salar, si Vicky Tata Ruales, William Ikong, Irene Turalba, Ruth, ug si Pipi, si Andre, ug si Claire Diharme, Marte, Jasmine Marte, no? Anak man ni Brad Boy Diharme, no? Musta naman mo da sa Union? Ug kini nga akong si baliko na nakong basa ni si Joel Boy Lambing diha sa Mabini, Bohol. Thank you very much, Joel, nga imo kong na serbisyuhan sa imong sakyanan, no? Salamat kayo sa mga abroad nga naminaw na to, no? Kan kay ni sila, bili lang muna ko i-greet tanan kay mahurot ang akong oras, no? Gamay na lang kog matampo nga indatambag ngadto ni Daniel nga taga Malitbog, Southern Leyte. May tungod kini sa sige niyang tabako og sa niyang tabakon, lumboy, no? Lumboy, 10 anyos pa kuno siya. Sige siya tabako og lumboy niya, di na siya maayo. Iyang di na makatulog, di na mahimutang, itungod lagi kay ubo-ubo na, nagniwang na siya. Nya labi na gyud kay ibuwagan ko na siya sa bulagan ko na siya sa iyang uyab diya sa Malitbog. Na siya yung mga suicidal thoughts. Tungod lagi gibuwagan siya kay kusog lagi man nabako og lumboy. Ay, lumboy lang basig marijuana sa ni mga tabako, Daniel. So, unsaon kuno paghunong og pagtabako og unsa Polydent, may strong kapit, gum ka Daniel, no? Di kaon gyud, no? Na nang more on self discipline ra gyud mga unong ka sa pagpanabako. Ug katong daya akong pasyente nga taga Japan, nagdato siya og nicotine patch, but I'm not sure kung available na diri sa ato sa Cebu o diha sa Malitbog, no? Diha sa Maasin o Sugod. Pero wala gyud ko mo sa disiplinahon na gyud imong kagalingon nga di man ka mamatay og di ka matabako. Sa may mga impormasyon nga atong makuha ng nabako kanang smoking, mao bitaw nang mo aso kay naa na say incomplete combustion sa plants nga imong gisunog, ha? Ka makainomdom na hinuon ko ni Umpoy Villarmia, no, nila ni Linlin og ni Lito nga mag, mag mag-uling ba, mag-uling kato pagkahuman sa baryo, Typhoon Odette, padran daganang uling na mo dito sa Cantawan, Naga City, kay nagkaroon ng tumba nga mga tanom. So kung mag-uling ka, tabunan mo ng yuta para dili maabog ang imong uling. So mao nang mo aso kay incomplete man ang oxygen nga ma-supply dihang dapita sa imong uling, sa imong kahoy, kay kung daghang oxygen na, maabog na, mo siga man tanan. So tabunan og yuta para nga maghuom lang siya, mauling. The same is true with smoking, no? Kang mo inhale ka, mo exhale ka sa usa ka tanom nga mo ang fume niya nga nagsiga, pero ang na, nagisindihan nimo, pwede gyud siya yung magsiga pero lighter, no? Kung sa mga tanom, kasagaran nga tabakon sa mga tao binag nasa probinsya, kaning lumboy, usa common ning lumboy o tabako naman, tabako o kini marijuana. Di na lang taan nang may nga dili nang why marijuana, no? Di sa Sugbo, apo beda na ay mga plantation rin nga nadakpan sa mga pulis, no? Kabukiran rin Sugbo na ay mananom og marijuana. Although may nga sila na ako noy mga medical benefits ang marijuana, pero nganong kana mag itong kuano nga di subject for addiction man gud, no? So unsa may mga hinungdan aning or ingnon ta risgo, unsa may risgo aning magsige kag panabako, either lumboy, tabako, sigarilyo or marijuana? So maka-develop kag, most likely ha, maka-develop kag mga cardiovascular nga mga problem. Ya, di do believe, although theory-theory lang na para daghan kayong mga research study ani nga katong manabako mas taas ang risgo nga magka-cancer sa respiratory tract, no? Develop kag COPD, kanang chronic obstructive pulmonary disease, magsakit kag emphysema or bronchitis, oh? Dali kang masakit og diabetes kay mulo man ang imong immune system, maepektuhan po ng imong mata. Mulo ang imong immune system, sige panabako, ang uban na ni magka arthritis na, maka-develop og mga rheumatoid arthritis, no? So mao na nga ang tabako, lumboy, tabako, sigarilyo, marijuana, maka maka makataas ni sa ingnon ta tsansa nga dali ka mamatay og sayo, ha? Kay killer man gyud ang tabako. Ang usa ka stick kuno sa sigarilyo, pananglitan iskot tag sigarilyo, naa ni siya 0.5 milligrams of nicotine. Kung 60 milligrams nicotine mahurot nimo, pwede kang mamatay, ha? Di sure ko na nga number kay mao na paborito nako nga matching type nga examination sa akong mga medical students, no? Kay kanang usa ka stick of cigarette kuno, manabako ka, maka-lower sa imong kinabuhi og mga 11 minutes. Ingon bitaw to nga, oh, maka-lower lagi 11 minutes nagdili ko magtabako. Pero og di ko magtabako, dok, mura bag mo lower akong kinabuhi og 30 minutos na sa imo na na, ha? Nya kato po sa mga medyo dili na kayo active sa mga sa reproductive functioning, makasamot ni siya sa infertility, ha? Maka-lower na sa imong testosterone production, less than chance nga magka anak ka, no? Or magkapabuntis ka sa imong partner. Ya, sigara na ni manabako. Akong nag akong nakuan, ako na bantayan nga mayilo na ilang ilang ngipon, ha? Kung saon ni mag-toothbrush, di ko mawa. Nya, murag laig baho og minawa. Ha? So mao na nga disiplina gyud ang kinahanglan ani kuan kining Daniel, ha? Kay daghan man kay kayong mga substances, ako nang ibalik-balik sa mga kadaghan, no? Mag mo-talk lang tag smoking in general, ha? Dili lang kay lumboy. Kay lumboy man ang gikuan ko. I'm not sure kung naa bay nicotine ning lumboy, ha, pero I'm sure nga naa ni siya carbon monoxide, ha? So the cigarette in general has many chemical substances nga naa diha makuha nimo. Ingon tong among maestro sa among pagtuon pa sa medisina nga 2,000 kuno, pero to ka libo mga toxic nga mga chemical substances diha makuha nimo pag panigarilyo. So ang pinaka-common lang kining upat lang ako panghinganlan, no? Kining nicotine, this is the one responsible for the addictive property of smoking. Cigarette smoking, tobacco, Aning marijuana, lahi po ning epekto ani. Meaning delta tetrahydrocannabinol. Kung marijuana man gani no, maingon man kag lumboy ra imong gisitit, o gi smoke, pero posible pod nga mao testing testing baya mong tanan ani kung sa nindot. Kining tar, this is believed to be the one responsible for the carcinogenic effect naning pagpanabako. Kining carbon monoxide, as we all know, is a toxic gas ni siya. Kining carbon monoxide mo ni siya exhaust bitaw sa atong motorsiklo. Des malitbog daghang kay motorsiklo na mga balabal da imo na revolusyon ng ang gasolinador sa imong motorsiklo, mugawas nga asoda mo na carbon monoxide. Makahilo na o maka ginhawa kaniya na. Kining formalin, usa ni siya ka preservative nga substance, mao na imong gamiton pag-preserve sa mong baki, sa mong iring sa una, praktis praktisa na mo ug sa aktual na gyud nga tao. Itong nag-studio na may pag sa anatomy subject na mo na perting isugan nigbaho ni, no? So mao na yung mga impormasyon nga kung ma-share nimo, kuan, Daniel, may tungod ni mo pangutana nga nagdaot na ka, posible na nagyud kay problema sa imong respiratory tract. I do suggest nga you have to submit yourself for chest x-ray, ha, basin og naa na kay problema diha sa imong kuan. About the vitamins, you can take vitamins, but ayo pagtuo nga kanang vitamins makatambok, dili na maka increase lang na sa imong inunta resistance gamay, pero kaon gyud na makatambok sa tao, ha. Alright, so hinaot nakasabot ka, Daniel, ug ngadto sa libuan millions nga naminaw sa atong programa. Kini akong suliran kay naman tay live streaming, no? Mabati ta ngadto sa Sweden, Switzerland, anyway, bisag Ukraine, Russia, China, Amerika, mga bisdak na diya sa Saudi Arabia, diya sa Dubai, maayong pagpaminaw niyo da sa Australia, New Zealand, Singapore, anywhere in the world, mabati ta kay naman tay live streaming. So, once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much. So, gikan na mo dre sa among istasyonan. Mapasalamaton kami sa pirminyong pagpaminaw ug hinaot nga dili mo pulan pagpadala sa inyong mga sulat-sulan dre ka namo. So, hantod sa sunod higayon, hasta la vista ug maayong adlaw.